Kabahin lagi ani maong sikat ka aktor nga nahimo into ni siyang emosyonal, no, sa iyahang usa ka interview, mga idol, diin nahisgutan man gud kabahin sa ila lagi panagbuwag sa iyahang ex-fiancé nga usa ka beauty queen, no. Wala man tuod gi disclose ni ining maong sikat nga aktor kung unsa jud kahay matuod gihinungdan kung nganong nagbuwag yun ni silang duha, mga idol. Apan sumama palagi sa maong sikat nga aktor nga mao na kanang at least karon aduna na civil silang duha, adunay kana bitaw nga mutual respect gihapon taliwa sa nahitabo, mga idol. Pero nga akong gikainteresan unta gyud paani pagayoon sa gitong issue nilang Moira ang they are not friends anymore kuno. Ato na lang i-reveal, mga idol, wa nay lain pa kundi ang sikat nga aktor nga si Sam Milby, no, sa iyang pakiginabi sa kanang interview sa Fast Talk with of course, ang batikan nga TV host, mga idol, nga si Boy Abunda. Ngadto nga nag sa dihang gipangutan siya, "Kumusta man gyud, kumusta man gyud to na?" Ngadto na magyud naka nahimong emosyonal, nakatuo man gyud kunong luha ni Sam Milby, mga idol. Uy, pastilan. Pero sa kato maong interview, no, ang mga fans ug supporters pod aning Sam Milby, mga idol, grabe sa jud kaayo ang pagdaig sa kanabitaw nga laliman kaana nga kaniman di si Sam Milby, mga idol, iya naman din sa ulugo ng ika sakto ba ika 25 naman din niya nga tuig sa kanang asa dili 25, 20 sa iyahang showbiz career karong tuiga, mga idol. Congratulations, Sam. Char, murag suod, no? Usa pa gani sa trending kaayo nga video kato bitong naa sila sa ASAP stage, mga idol, nga si kanang Miss Regine Velasquez Alcacid. Porte magyung marites ni Sam. Napa jud mga patutsada nga moana para bag, "Ay, sorry, we're not friends anymore." Wa na ba eh. Si Ate Reg gid, no? Sus, nagi mga kanang chismis gid ay nga sus, baskin og kana bitaw nga on live TV, kana bitaw makitaan bitaw gid nga sila sa kanang frame, idol. Grabe yung buwa-buwang baba ni Ate Reg sa video, idol. Although wala man no komento si Regine Velasquez ato, pero magkatawa na lang ka sa mga netizens kay nangita na sila lip reader, kay suma palagi nila na bugat gud siguro ang hinungdan nganong wa na magkahigalaay kani si Sam Milby og si Moira de la Torre. Pastilan.